Usa sa problema sa atong nasod karon kanig yung kagutom. Mao bitaw nga adtong 2022 pag-ingon gyud sa unit team nga kung makalingkod sila 20 pesos ang kilos bugas, usa gito sa sikat kaayo nga saad nga nakatabang nga mo landslide ang pagbutar sa mga tao sa unit team. Natuman bang 20 pesos? Natuman adtong niaging simana. Pero kadiyot ra pag May 1 ra or May 2 ba to, karon nawa na po siya. In short, wa matuman. Kay kaning kagutom usagid ni di ay sa gustos Ginoo nga ma-address sa team Marcos o sa team Duterte kinsa Manila sa atong paniid sa ilang pagpangalagad, kay pulos-pulos naman na sila nakapangalagad. Kinsa Manila ang nakapaarang-arang og jutay, nakasulbad-sulbad sa problema sa kagutom. Team Marcos o Team Duterte, atong butaran kadtong naay klarong gibuhat nga nakapaarang-arang sa pagsulbad aning kagutom, labi na kita mga Filipinos. Mabita na panahon sa eleksyon, usatas mga nasod top notcher pagyud, kusog kayo aning kanang hatag panahos eleksyon o vote buying. Lain-lain lagpaagi ang atong vote buying. Di kay takakita ani nga mahitabo ni sa eleksyon sa Amerika, sa Japan, sa Singapore o uban pang mga nasod, Germany, France. Dili kita kadungog ana na atingali pero di gyud rampant ba. Dili pares diri nga ultimo elections barangay kapitan o barangay konsehal na agyapon tay madunggan nga ingon ana. Nya moingon gyapon ang mga tao ba, depende siya tag pildis ko ano ngano man. Yan. Sinyas dayon. Di kakada og ugwa kay ana ana. Luoy kay no. Ang luoy kay ta. O na si Kristo ni offer katong inyong gikaon nga mana dito sa kamingawan, bisag nag-uwan to gikas langit, dili to mo'y tinuod nga pan nga gikas langit. Kay gigutom ra mangyapon mo, sige ra mangyapon mo pangitag kaon. Gigutom ba? Sige gyapon pangita ngilingay mong tupad. Ing namamahaw ka karon. Mahaw ka karon. Mamahaw ka? Gahapon namahaw ka. Namahaw ka gahapon? Oh, nya karon mangita na sa kagpamahaw. Nya inig paniod to, mangita na sa kagpaniod to. Sa ato mga Pinoy naamagitay generally tulog ka meals. Nya mangita pag yung snacks. Nya sige lang kitag pangita na kada adlaw, sig pangita. Sa ato pa kadang atong gikaon dili na tinuod nga pan sa kinabuhi. Kay matud pa ni Hesus, kung makakaon na mo aning pan sa kinabuhi, din agyod mo gutomon, di na mo uhawon. Din ata mangitag pagkaon. Dili na nahimuon atong problema ang pagkaon. Basta ang atong gikaon mao na ang tinuod nga pan nga gikan sa langit. O kinsa man ang pan nga gikan sa langit nga magwagtang sa atong kagutom o sa kauhaw, iyang gi-offer ang iyang kaugalingon. Siya ako ang pan. Gilingay mong tupad. Ing na mutuo ka na. Mutuo ka.
nga ang mukaon sa Ginoo di na gutomon, din auhawon? Tuo mo dili. Kinsa dinhi ang mutuo ta sa kamon? Kana siguro yung mutuo ha? Okay. Okay kayo. Sobra de sa majority kita. Ana, nakaron ang sunod pangutana, ganahan pa ka magtigom og kwarta? Ganahan ka magtigom og kwarta? Kinsa dinhi ang agyon magtigom og kwarta ta sa kamon? Hawa na ni isa. Ang ni isa sad katusang wa pay income. Magtigom gani kag kwarta, ang number one rason ana unsa nalay kan-o namo. Ana. Muna sa amahan namo ang gisulti diha ni Kristo, giingnan kita niya pagsulti ang kalan-o namo, addressing to the Father. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasabot ang ato di ay source of food mao ang Ginoo, dili ang kwarta. Muna ayaw na lang pagtigom og kwarta para assured ka nga naa kay pagkaon matag adlaw, kay gi assure na sa atong langit nung amahan. Pero kay wa man ta mutuo ana, hasta pagani ang atong pagpangayo sa Ginoo, usahay sayop na. Kay moingon ka, Our Father in heaven, give us this day our daily bread. Ang ato litokon ang kalan-o namo sa matag adlaw, pero ang imong worry, ang kalan-on karong simanaha, ang kalan-on karong buwana, ang kalan-on karong tuiga. Di ba? Muna atong yun ako na. So usba na lang ng imong wordings, ang kalan-on namo karong tuiga, ihatag ka namo karong adlaw. Ikaw niya, usa man ni mga usa ka toy, tigomo na ako ang sobra. Nang gusto din ta magdato. Tigomon kay para ni sa akong future. Para ni sa future. Para sa future. Siging tigom para sa future. Nagdepresyon na tungod anang iyang anxiety about the future. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, dili Diyos nun. Lingi ako na imong tupad. Wa ka mabalaka para sunod simana. Wa kay kabalaka para sunod simana. Pangutan-o na to kang atong mga nidagan karon pagka senador, pagka gobernador, unsa pa nang uban diha, congressman, mayor, konsihal. Ato kuno silang pangutan-on. Wa ba sila mabalaka para karong sunod simana? Nabalaka sila wa. Kanang nabalaka ay nalang nagbotar rin. Nga naman, kay mabalaka man na, magtigom gid na. Ang resulta makalingkod na, ang ilan na sang kabalaka sunod eleksyon. Mo na iniglingkod pa lang nila, magtigom na na. Magtigom kay para sunod eleksyon, kay mudagan pa man na sila, na sila'y pundo daan. Pero kaning mga taong dili mabalaka para sunod simana, ang sa may mahitabo og mulingkod na, magsigiran nagpangalagad, tumano nila ang ilang mandato, dili na maghimog ilang kaugalingong desisyon. Ang mandatos mga tao mo ilang tumanon, dili na mabalaka kung mudaog pa ba sila dili. Ang ilang importante, amo bang na-deliver ang serbisyo nga maoy gihuna-huna sa mga tao nga nung gibutaran mi pagka senador, pagka congressman, pagka gobernador, pagka mayor, pagka board member, pagka konsihal sa lungsod o sa syudad. Amo bang na-deliver ang gikinahanglas mga tao? Dili ang gikinahanglan sa among lawas. Muna si Kristo
nagpakita nga kung ato siyang dawaton, sundo na ginato ang iyang style. O kinsa may unang nakasunod sa style ni Jesus? Ang mga apostoles. O usa ni ana ang gipili sa mga apostoles na dikon si Esteban, nga gisgutan sa atong unang pagbasa. Si Esteban wa maghuna-hunag pagkaon, ang iyang ginahuna unsa may gisugo sa Ginoo namo. Wa man moingon ang Ginoo pagtigo mo pagkaon matag adlaw, unsa may gisulti, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan, isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao. Nya sa iyang pagsangyaw ni Esteban, na may nasakitan ang mga leader sa ilang katilingban, wa gyud mohonong si Esteban og sangyaw, sige lang yapong sangyaw. Kamo mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang moingon, Father, sugod karon din agyud ko magsupak-supak sa akong bana. Taas ang kamot. Asawa ba? Oh, sa ato pa di giday mo musangyaw. Ang sugo sa Ginoo sa asawa nga kinahanglan inyo gunang ipakita, mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana, sama ang simbahan nagsunod ni Jesus nga iyang bana. Nang di man mo muisas inyong kamot, musupak kide mo sa Ginoo. Mo na, be ako mong tagaan second chance. Sugod lang karon, kinsa ninyo ang musaad na, Pader, isangyaw na nako ang may balita, ipakita nako sa akong mga anak, ipakita nako sa akong bana, isangyaw nako nila ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, di na gyud ko magsupak-supak sa akong bana. Ta sa kamot. Arang-arang kay na ay mga nimurabag na nga uwaw siya. Ikaw mo isa magliningi ay pa ikaw mo isa ayaw pangupya ng imong tupad kay kamo hilig yung kay mo ng kopya sa una estudyante pa ta mangupya karon ayaw nagpangupya imo ng konbiksyon. Si Esteban siya rang usa way kopyahay, siya na lang usa ni atubang dito siya nang katibok tao niingon animal ka usbarog sulti. Giing na nagyon ang Esteban, mga gahi mong ulo, inyong gipamatay ang mga propeta, pastang laguta, hasmag lagi sila, hapak og bato. Pero unsa may gisulting Esteban, dito gyapon siya nagsunod sa gisangyaw ni Kristo. Unsa may iyang gisulti? Ginoo, sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu. Unsa pag iyang gisulti nga sangyaw gihapon, pagdayon niyang kamatay misinggit pagid siya with all his force or strength. Niingon siya, Amahan, ayaw sila pakasada sa akong kamatayon. Forgiveness. Di ba? Ana na siya. Gahapon namatay ang ato dihanggi sagop nganla na siya Rocco, kaila kay mo ana dinhi, namatay gahapon. Ang nahitabo ana niya di ay nianhi na siya dinhi na wa siya kay bawg, wa siya katug-an og diin gid siya gikan og kinsa iyang tinuod nga ngan nya kay lig-on man siya glawas, gianggaan sila Rocco o siya Rocco kay kargador ana trabaho nya na timingan lang na disgrasya kay nag kuan kuno na trabaho baka to nga kadang anupog galinganan sa anupog naapil siya kalunod naapil siya kaluno dito. Pag-abot na ko diri, maglingkuran na nas Rocco diri sa Loyo, magdag wheelchair, magsig inom og kulapo. Masakit to na siya. Hangtod pag after mga 2 years, kung kita niya diha, wala na siya kahigdaan.
motong niingon ko himuan natog balay kwarto nga gamay haron na siya kahigdaan na nakilid anang atong parkingan grahian diya sa kilid niya hangyo siya nga naasad ta siya CR na siya katre na siya kanang kalungagan niya naasad siya altar hangyo sad siya ana o niya hangyo sad siya o kana ganing na siya sounds radyo palitan na tog radyo katong gamay og tingog nagkasuod masadto sila kato si nga tong foreigner si Sean katong dugay-dugay sa to nato nagkasuod man sila kay partner man sila sa inom gipalitan siyang Sean og kusog og tingog mo na kaduha sa to tingali diha nga nagpinal-pinal kanang maglisod na ginhawa di na mukaon akong hilugan ini kasunod mga adlaw naglingkod naman sa Diris Luyo nag-inom naman sa Kulapo ya, si Cafe ingon siya kaduha na sa kuno siya ni palit og lungon ana sa upa ko moabot dire kay wa na lagi anang himatyo na iya na lang kunong nahatag ang duha ka lungon ngadto sa lain kay wa man mamatay kasunod si man nagainom naman sa Kulapo atong niaging adlaw niingon diri ako mga tao nga si Rocco Pader mura galisod naman nako di na ko muhilog si Pader Reid mo ipahiloga kay basig epektibo kay og muhilog ko ana basig kasunod si mana mo inom sa nagkulapo gihilogang Pader Reid atong usang adlaw pagkaingon ugma epektibo kayo onang ako lang ang gisgutan kay si Rocco grabe iyang pag-antos niya wa siya matawag o ginikanan wa siya kahibaw kinsagid siya ang iyang pag-antos nakita na sa Ginoo gihigugma na siya sa Ginoo anak siya sa Ginoo ug ang iyang pag-antos nga iyang gidawat o gipuy-an hangtod siya mamatay para nako mo'y dako kayong assurance nga di siya pasagdan sa Ginoo kining pag-antos mao gini ang mouthpiece nato ngadto sa Ginoo kay sugo man na niya take up your cross wa gito magbalibad si Rocco wa gito mamalikas diha tungod siyang pag-antos nga maglisod siya glakaw di siya hapit kabarog di siya kakuan di gito siya mamalikas tungod ana musyagit lang siya kasakit usahay pero di gid mamalikas mo na aduna na ganitay pag-antos ingna lang yun sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu niya kulataho na kasi imong bana ingnon din mo ayaw siya pakasad Lord this cannot change my love for you or kulatahon ba kasi imong asawa yaw-yawan pagyug kag tamas ginhawat tamparoson pagyug ka ayaw kasuko sa imong asawa ingna lang pasayloa siya siyang nabuhat Lord mao nay gustos Ginoong isang yaw mao nay gustos Ginoo nga atong pangitaon kada adlaw dili nang pagkaon unya kunaan na taan ng batasan na kusog na kita manghatag og pagkaon nya kay kusog man ta manghatag og pagkaon dubli-dublihon sa Ginoo ang iya sang ihatag nato in return di na ta magsigig pangitag pagkaon pero magsigig tag pangitag pagkaon para sa atong kaugalingon mawad-a na noon tag pagkaon kay ngano man mahimo naman tang self-righteous self-centered mo ilog naman tas uban muna ang ato mga politicians karon na kusog kay mo pakaon silang kaugalingon peligrong mga pildi na sila ngano man kay hilasa naman ang mga tao nila
Pero kana mga tao, mga politicians, mga leaders nga kusog ay manghatag bisan pag sila gi daog-daog, bisan pag sila gi unsa pa na dihang gipangbuhat nga injustice, sige lang ya pughatag kana maunay teknik nga mudaog ka. Hain man ron nila kaha Team Marcos or Team Duterte ang dunay batasan sa pagsigig hatag dili magsigi og pangayo para sa kaugalingon, maunay atong butaran. Haron siguro kita nga Diyos nun ang atong gibutaran, dili kalibutanon.